Buot paimbistigaran sa konseho sa siyudad sa Subo ang giingong pagpahawa sa Cebu City Task Force on Street Children dinha sa Parian Drop-in Center nga pila na kadekadang nagsilbing clearinghouse sa mga batang libod suroy nga ma-rescue sa siyudad. Atol sa ilang regular session ni adtong adlaw Miyerkules, Marso 6, si Konsehal Jocelyn Pesquera mipahibalo nga midangop sa iyang buhatan ang executive order sa task force nga usa ka accredited non-government organization kon NGO sa kagamhanan sa Dakbayan. Ingon niya nga ang Children of Cebu Foundation Incorporated mao'y nagpapahawa sa task force sa maong dapit. Drop-in center in Parian. So we were surprised why the task force was the one evicted out of the drop-in center. Because again, supposedly, the task force on street children would be the one who will help the city government in addressing the issue on street children. Si Pesquera kinsa chairperson sa Committee on Women, Children and Family Affairs and LGBTQ sa konseho ug miyembro sab sa Cebu City Commission for the Welfare and Protection of Children, mipasabot nga ang Task Force on Street Children usa ka umbrella organization sa nagkalain-laing mga grupo nga nagtabang ug nagsuportar sa mga ma-rescue nga libod suroy. Apil sa mga organisasyon ang Children of Cebu ug ang presidente ni ini mao si kanhi Konsehal Margarita Osmeña nga asawa ni kanhi Mayor Tomas Osmeña. Sa ilang pagtan-aw sa mga dokumento, miingon si Konsehal Pesquera nga ang tag-iya sa maong building sa Parian Drop-in Center mao ang Children of Cebu pinaagi sa usa ka Memorandum of Agreement ni adtong tuig 1989. Apan ang luna nga gitukuran ni ini gipanag-iya sa syudad. Ubos sa MOA adunay contract of lease ang kagamhanan sa syudad ug ang Children of Cebu Foundation diin magbayad sila og 1 peso per year for 50 years. Apan alang kang Konsehal Pesquera na usab na ang tumong sa maong MOA ug naapektaran na ang programa sa mga street children. And the question, Mr. Chair, is how come it happened with just 1 peso per year? Maybe the purpose was very noble. However, as I mentioned, things change and they change the scenario, and it's the children of Cebu that changed the scenario. It changed the scenario because they no longer want to help the task force on the street children and more particularly the city of Cebu in taking care of the children, the street children here in our city. Tungod ini may pasar og resolusyon ang konseho sa paghangyo sa City Legal Office sa pag-imbestigar sa maong panghitabo. Buot sab sa konseho nga studyuhan sa Legal Office kung angayan bang i-rescind o i-kanselar ang maong MOA tali sa syudad ug sa Children of Cebu tungod sa maong panghitabo. Kini ang balita, Santino, Bunachita, Cebu City News.